nga magkauna lang taog lugaw. Kay sobra ka mahal sa palaliton, magtipid-tipid ta sa pagkaon. Ang bugas ning mahal ug maayo, tag 2,800 ang sako. Nagkapasmo na sa trabaho, pero kulang gihapon ang sweldo. Mga dato wala ray reklamo, kay daghan magkwartang ikagasto. Unya kita aning mga pobre, magpraktis nagkaon ug alambre. Ang gusto sa president imposible, nga ang kilo sa bugas itag 20. Kay di sad mo sugot ang negosyante, nga ang ilang business maalkansi. Mga dato wala ray reklamo, kay daghan magkwartang ikagasto. Unya kita aning mga pobre, magpraktis nagkaon ug alambre. Ang gusto sa president imposible, nga ang kilo sa bugas itag 20. Kay di sad mo sugot ang negosyante, nga ang ilang business maalkansi. Punta mo barato na ang presyo, para way pamilya nga mapas mo. Para way pamilya nga mapas mo.